ang akong motor. So, bisag unsaon mo luma man gyud no? So bisag unsaon pa na nimog kaligo ng motora, kung magdugay gyud muluma gyud na siya. Pareho pud ba sa tao ba? Bisag sige kag kaligo, kung mugurang ka na, mura ka na og kana. Ang imong naong mura na og nagkapot sa kamera. Sira man kaayo. Liwat sa tigiya no? No? Kabuang oh. Wa nay ulo. Way mata. Wa nay kog. Kani siyang motor nako. Murag upat na ni katuig sa kuha. Kay nang eskwela pa ko ani og kanang kuan ko. Grade 9? Ni ana ni nya karon grade 12 naman ko. Pila naman katuig. Tugay na kaining motora karon. Oh na sira na. Luma man gid ang motor. Pero kani siya ani bisag ani lang ning naong. Ang importante masakyan. Bisag ani lang ning naong ng motora, ang importante masakyan. Kuan siya nasira ni siya katong bago lang. Kuan man god. Igom lang kumaayo man siya andar. Pero kay pag gasolina na ako pag uto na ko dili naman mo. Mapawong naman og kanasan pero andar. Maandar siya. Kadugayan wa na gid mo andar. Mao ni karon natambay wa na gid taon ko nagamit motor. Buwang-buwang na lang ko sa akong magbuwang atong badya na tulugan. So kani siya kung tuyoon man kaya pa siguro ni paandaron. Magamit pa ni siya pero grabing gasto siguro. Grabe nang sira oh. So ang spark plug. Grabe na kaing sira kung tuyoon lang gid. Kaya pa ni paandaron. So, ambot lang ka og kinsan paayo. Pero ingon sa uban. Unsa naman ang motor? Di naman ako gamit. Sus, may pag-ibaligya na imo. Baklon ko nun nila pero barato lang. Kunta ko no sa di nako kuan. Mapakinabangan ko no. Baklon ko nun lag barato. Baklon nila og mga 50 mil. Hindi po kumusugot. Maingon man sila na. Sus, kung dili na mo ibaligya o mangyapon na, di mangyapon na imo makusnan. At dili ko na gina-ibaligya. Bisag sira ni siya, dili kay ako Na, hinatag naman ni sa ako ang kuan. Angkol. Sabi. So, dili ko gina-ibaligya. Amot lang og ipaayo ba nila kay paayo nila o maayo kay may magamit na ko. Sige. Mga totoo kay tuwa dito atong paralongan dali kami over. Alam ayo ayogan kamera is lang so. Kami interview na tong atong paralongan doon pangalit imong kalayo kanimo. Oh, sige dira ka na. Sige. Dali oh. Unsa man imong giluto nang? Ninang. Ha? Pag kanang ko ani mo, pag haling nimo, haling kag kayo unsa man di ka malisuda nang? Malisuda ni sen. Aw, unya. Interview. Sige. Kanang mga pila man kaka-oras makahumagluto ana nang kay kuan man ang imong giluto. Ay, ang sige. Agoy napuno. Dali. Turin. Mag-vlog. Morning vlog na to karano. Yo. Kit ani nyo. Kinsa daw nagihimo aning Saan balayo? Saan man kulungan sa man. Unsa man pagkahimo kita kanaw? Oh, uyog man gani na. Ikaw ay ayo pero dili lang tamanamay no. Dili lang tamanamay kay di kita naghimo ana. Di man gani pakibaw mo og kanang kuan. Payag-payag di kasi bang panday manamay kuno unta sige. Oh, sige diri na punta sa palaypayan nato diri. Uy, unsa man ning mga ano maong gitawag nila? Og kabog. Hindi man pud ko maawa pag introduce ani kay di ani ako Ang tagiya asi ang kana man nagkapot sa kamera. Daw kana. Di ba oy, unsa naman ni ang imong kabog? Oy, mala naman di naman ni kalupad. Naunsa ning kabuga. Pero kani noon, available noon kaya ni. Og gusto mo palit kuan. Kapalit gid mo ano dire. Kuan, tigpilang baligya nimo ani? Piso. Piso ba oy. Nya, mungad to na punta sa among kulungan ko yugi ko ninyo. Ayo. Mao ni akong manok no. Doon hari. Kita ni atong manok. Kani siya. Ang pangalan aning manuka. Buyogon. Mao ning gitawag nila og buyogon. Kani siya. Hinimas ko ni adlaw-adlaw. Nya pag naapoy makakitag tao moingon man sila na may pamanok, himas, asawa wala. Kinaman, may asawa dai ko. Wagi pataka lagi tabi no. Ang uban ba? Taka lang sila tabi no. Nagtutake. Mukuan usa ta, kadali lang kay mo. Facebook ta. Atong isa man atong i-chat ang mga gwapa kayo dito. Gwapa kayo picture pero bakla ang tiya. Oh, dili banda kusog kayong signal dire. Sige mo Facebook ta. Yeah. Yun sana nimo imo na pud nang giuyog ang kamera. Kani siya. Daro ni siya. Pangutan na lang mauning daro oh. Pangutan unta lang mo mga mga amigo. Pangutan unta lang mo. Usab na question. Nanong
Hinggamay naman ang mga parauma karon. Na naa naman untay mga kuan damo man untag matamnan. Naa man puyuta na ipatamnan sa tag-iya para sa mga parauma pero according to my kita-kita walay labot sa sorbe kay magsorbe. Murag hinggamay gid ang parauma. Ngano na no? Hamaran siguro maumaan kanang mga tao karon. Number 1 na ang nagsulti kay ngano man. Wa na kuy ko na. Pero na. Kita magkatawa diri. Katawa pud to okay ang mga tao dito abi kag nabuang ta. Vlog sa man ni. Magkatawa sila. Kita mga silingan na to. Magkikita lag na ay nag-acting-acting may buong na dayon. Pag na